Nahimong ghost community ang barangay Masara, Mako, Davao de Oro usa ka semana sukad nahitabo ang ilngig nga landslide. Giabandonan na sa mga residente ang ilang mga balay tungod sa trahedya. Sa nagkadaiyang evacuation center una sila temporaryong nagtinir. Sa ground zero walay gisayang nga oras ang mga rescuer. Hasta ang dagkong mga ekipo nagkinabkabay sa baga nga yuta nga mitabon sa lugar. Sa pinakulahing update karong hapon, misaka na sa 71 ka mga patayng lawas sa tawo ang na-recover, 32 ka mga individual ang injured, samtang anaa sa 51 pa ang missing. Retrieval operation na lang ang gipatuman sa ground zero, sanglit gamay na lang ang tsansa nga duna pay makalutan nga buhi nga natabunan sa baga nga yutang midahili. Sa assessment sa MGB, posibleng hinungdan sa landslide sa Masara ang nasinating pag-ulan nga hatod sa shear line ug trough sa LPA sa miaging mga semana. Klase sa yuta nga naisagol nga volcanic clastics, steepness kon kabakilid sa bukid ug ang posibleng fault sa lugar nga kabahin sa Philippine Fault Line ang hinungdan sa landslide. 2008 pa gideklarang no build zone sa MGB ang Masara. Human sa sunod-sunod nga landslide ngadtong 2007 ug 2008, giabisuhan na kaniadto ang mga residente nga namuyo sa critical area sa barangay Masara nga dili na pwedeng tukuran og istruktura ang lugar. Sumala sa provincial government, daghang lugar sa Davao de Oro ang delikado sa landslide. Tungod sa insidente ngadtong Pebrero 6 sa gabi, gipangitaan na og relocation site sa provincial government ang mga apektadong residente. Aganihang buntag, gisusi ni Governor Dorothy Gonzaga ang luna sa barangay Elizalde nga proposed tent city alang sa mga pamilya nga apektado sa landslide. O kaning luna ana sa akong likod, panag-iya ni sa diocese Tapon. Sakop kini sa Quezay Parish diri sa Elizalde. Ang tanaw na to tungod kay usa ni sa prospect na to temporaryo na to nga tent city. Gusto sa gobyerno nga maplastar na gyud sa mas luwas nga lugar ang mga residente, isip unang aksyon aron dili na mahitabo gutro ang susamang insidente nga mikalas og daghang kinabuhi sa tawo. Gikan dinhi sa barangay Masara, Mako, Davao de Oro, Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.